Mayong hapon. So karon kay mga pita kay naay suma nabilin. Guys, naay suman ari nabilin, guys. Guys, naay suma nabilin. Muna po na nabilin, guys. Isag tunga man gi suman. Pa guys, mga pita. Mga pisa ta guys kay may inom ang kape. Kape. Hayag ang kuwan adlaw. Ito kutsara guys. Kutsara. Init. Thermos. Wala may heater guys. So thermos na mong ginapunduhag init tubig. Wala may heater nga pang init tubig. Kani raman. Kape. Tapos sukar. Sukar ni guys. Sukar. Di ko ganagoy sukar guys. Pait. Diba? Kasi guys, sumanak ito na kape. Kape. So, pata suman guys. Suman ari pataguha. Diba? Suman ta ang suman. Pataog na kabuok. Duha ra kabuok kay na may mukaon guys. Diba? Guys, snack suman guys. Suman. May nabiling ko pista guys, suman. Mingaw na sa mga kay nang uli na mag taga Cebu guys. Mingaw na. Snack ta guys. Kape o suman. Na may gamay nga chicharon, na uya o dinuguan mo na bilin. Basta mingaw no, pag naimuli, bibo, pag muli na pa silang lugar, mingaw na. Mato ko la juicy kay ngayon batok suman do ka apat ka buok ang tagaan to ron. Ano gas naman pilit budbud. Sarap. Ilang guys. Ilang. Lami ang kape guys.
guys, man ako kapi guys. Ito ko la juice karon kay hatan ako tugsuman kay nangala baya to. Kuy saba. Sa pagbabaw guys, kay maghatod tugsuman. Bisita na galing Cebu. Nakugbabaw guys. Hi ma. Ang limpyo lagi ka ma. Hala, dako na siyang taong mama oh. Mo na ning bunuhan ma. Dako na ako ang taong ma. Bisa na nabili sa taong namatay ang duha. Namatay man. Ikakas manok ba ja wa ko gabantay nga nang lagpot. Ya akong gibalik namatay man oy. Ang taong kay dako na ang paliya ka nangatay na ako to bunuhan. Hinog na ni mo kuan ma? Ani. Wala namuwak ng mangga juice. Diya ka magpatungod. Kani mo pandiri ma na hinog na? Sa katong gamay. Unawa malagi. Ya. Imo nang gi ay wa ko ging na nimo nahinog na ha. Wala nimo. Wala ka kataon. Wa ma. Tigi-tigi lagi ni imong bunga sa imong santol ma. Ha? Tigi-tigi. Lagi. Ngano man ni nagdungan og sabay, hinog, bunga. Ini Wak na. may santol guys oh. May santol. Na dito guys oh nahinog na. Laksyon na siya bilog haraban to ha. Nawa man siya guys ni tago. Santol. Ito ara siya guys oh. Awa. Oh. Ara guys oh. Hinog. Hinog na siya guys. Hinog na siya ha. Guys, na diri siya guys. Manitag iya diris guys. Di ba yan ni siya manghatag na siya prutas bunga. Di ni siya manghatag. Baka. Nya. Ingon ni siya gwapa, muhatag ni siya. Na ilang bungon o muragi. Di kuan. Gagiag alimpo sa buti-buti. Namunga lagi mga di man tibunga. Area mong kuan guys oh, area or responsibility guys. Ba? Silo na lang mga silingan niyo kayo murag nangus-us na gid na ilang sagbot niyo. Gao gani, apil na lang po. Murag di ka pa'y bata-bata. Bata-bata mo. Asa mo dapit naligo ma? Gasiya, maambong. Ah, swimming pool na? Kami kay anda mi gahapon. Isa mo uban. Kami tanan. Sibo. Dali pag dagat niyo. Ako naligo hoy kay nios-os mang dagat. Baka maligo. Layo na. Kuna sang ila lang na. Kasi kayo. Baka maligo kay gidugo ka. Maitom ko ma. Ya, dahay tao. Dukhang kay tao ja. Pagabot na mo dito, Ginoo ang tubig paingon na mo. At tuglalom. Daos-os na. Apoy entrance into yun. Naa. Cottage pa. Nanguloy na guys na tingnan. Sayo nang muli, kaang ending. Nalapas tagbilaran kay napulibok. Kisa maisunggi. Sakdan yun. Ban. Sa labang. Kagkuan man daw ng manungloy sa una. Manalin. Manungloy ba? Ah. Oh, 5. May right. But, idaran man to. Nasigo mo sa kaban. Luag pa manggani. Di ba? Ang kunin mo giuban. Uban mo man baka gyapon maligo dito. Maligo ba di ay ka di magyapon ka maligo ban uban ra ka kay mukaon. Mano? Di ba bukal di mukaon. Panyoban ra. Mo bagi ko kaligo gani. Ano ko maligo?
Layo lagi kayong dagat. Wala din mo balik na na. Wala kay sayo man ni uli. Di abot mi diri alas 5 na. Wala sila miling. Tuan na kay kadlawon ja. Waka uli pa kay pulibok daw. Wala sila mo nagkataan. Wa. May klaro na ilang Korean diyan. Saka amaron sila. Tagbilaran. Stay in hotel na pod. Daghan makatugkwarta. Oh, permintim na mag-hotel. Nakangana po tos indo tong Koreano. Mo na ba manha man sa diha. Bilin oh. Ah. Suman. Ano to guys? Bye-bye.